May adlaw kanyo mga kaigsunan diha ni Hesus Kristo ato sa paghisgutan na usab kabahin gyapon sa doktrina sa simbahan nya dapat nato ni kat-unon kay mao ni pinaka-importanteng bahin isip Katolikong Kristiyanos. So atong topic day karong adlaw kabahin kini sa purgatorio. Nabagi mabasa sa Biblia ang pulong purgatorio ug mao gini ilang atake batok sa atong simbahan, batok sa simbahan nga tinukod ni Kristo. Iatake ang atong simbahan kay ang pagpanudlo kuno nato kuno sayop usa sa mga gipanudlo sa Katoliko kabahin sa doktrinang purgatorio. Naritubag niya na ang pulong purgatorio dili na mabasa sa Binisaya nga pinulungan, Spanish ka na nga pinulungan, purgatorio ang buot ipasabot niya na linisanan. Dapat ang atong kalag linisan, limpyuhan sa di pa ta makasulod sa gingharian sa langit. Kaysa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27, walay makasulod sa gingharian sa langit bisan gamay nga buling sa sala. Istrikto kayong Ginoo kabahin sa pagsulod sa langit. Unya ato mga kaigsunan dili Katoliko, yano lang og istorya nga kumutuo lang ka ni Jesus ug maghinulsol maluwas ka ug diretso ka sa langit ug dili ka iakig purgatorio. Kana nga doktrina dakong sayop usa ka erehes. Unya ato na siyang kurhian kanang ang ilang pagpanudlo kay dako ka ng sayop. Ningon wang gudang Ginoo sa diha sa pinadayag sulat ni San Juan, nakita ni San Juan dito sa langit nga walay makasulod sa gingharian sa langit ni gamay nga buling sa sala. Istrikto jud di ay kayong Ginoo. Unya dapat gyud nato limpyuhan nga atong kalag kay di man ta kasulod sa gingharian sa langit, dili ta ka kayoyan og sulod kay ngano kaning kalibutan na idlas bisan sa una-una makasala na ta sa matag pulong nga mogawas sa atong baba nga di ta makabantay makasala ta. Ug mas samot pa kini sa buhat nun ug mao kini atong bantayanan. Mao na kinahanglan gyud ta og pag-ampo aron di ta masipyat. Pero tao ra lagi ta nagaday sipyat sa matag adlaw. Walay perpekto nato ining kalibutan na kay ang tanang tao makasala. Sa Roma kapitulo 9 bersikulo 5, ang tanang tao dili perpekto makasasala. Unya kita makasasala man ta, mao na mayagom kita sa kamatayon. O mao na gipasabot sa atong simbahan nga kay makasasala man ta kinahanglan limpyuhan ang atong kaugalingon. Diha sa prepare gitawag og reparation kay kauman natong kumpisal sa atong mga sala. Sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21 ngadto sa 22 ngadto sa 23, dangop ta ngadto sa pares Ginoo. Sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6, unya kung nakumpisa na itong mga sala, naana ta sa estado sa grasya. Unya ang kanang sala punishment nga napasaylo na kinahanglan ato kanang limpyuhan diri pa sa kalibutan, no gitawag og reparation. Pero kung di ta maka-reparation sa atong kaugalingon, ato nang bayran dito sa purgatorio kung linisanan.
Mabasa na. Asa mabasa? Sa ikaduhang Makabeyo kapitulo 23 o 45. Ikaduhang Makabeyo kapitulo 45. Maum siguro to. Ikaduhang Makabeyo. Tanaw sa nako dira para di ko masayop. Nalimot sa mong teksto. Ikaduhang Makabeyo kapitulo 12 bersikulo 23, 43 ngadto sa 44 kama 46. Mao na siya naipamisa alang sa mga kalag sa nangamatay, bisan ng mga nangamatay nang gipamisahan pa para maluwas sila, malimpyuhan sila. So dili kani referido sa impierno, kay impierno dili naman ikampo, kay silot man nga walay katapusan. Dili usab kini sa langit, kay ang langit di man sa kinahanglan og pamisa, kay ngano limpyo naman ang naa sa langit nya. Kay bawo ka ang Ginoo maghukom og matarong. Salmo kapitulo 7 bersikulo 11 o 51 bersikulo 5, if I'm not mistaken. Limpyuhan ta sa Ginoo ang atong sala aron ta makasulod sa gingaran sa langit. Og kini mao ni wala masabti sa atong mga kagisunan dili Katoliko. Ilang gipanghambog ang ilang kaugalingon nga kinahanglan mutuo lang ta ni Kristo ug maghinulsol maluwas ta. Makatawa man ta sa ilang mga doktrina. Dako jud kayo sayop ang atong tuhuan ang pagpanudlo ra gyud sa atong simbahan kabahin sa purgatorio. Kay biblikal man na. Ako nang giskutan, ako nang gimension among mga bersikulo kabahin sa paglimpyo sa kalag pinagi sa pagpamisa. Mao na atong tarungon og basa, og atong usisahon, og atong sabton ang mga sinulat sa mong basahon. Ug dili kay kabasa niya na anang may mga sibde mo basa niya na atong sabton nay mo basa niya na ang mga sibde mo pasabot kanyo. Pero kung di gani mo maminaw sa pagpasabot sa mga sibde, aw naara na ninyo. Pero kami igor mi midepensa ug mutabang nga kamo makasabot, ug mutabang usab niadto mga inosenteng Katoliko wala kay baw sa doktrinang purgatorio. Hinaut mga igsunan na ato na sabtan. Salamat kayo sa pagpaminaw nining hamubong higayon nga padayon ta sa pagampo, pagrosaryo, Divine Mercy Chaplet, kay mao kini makapaduol nato sa Ginoo, kay makatabang sa atong kalag. Kay ang Ginoo mihatag og dakong grasya alang kanato karon nga time iyang walay katapusang gugmaw ug kaluoy. Di nato pabuto na iyang hukom, kay kumuhukom naman gani ang Ginoo iyang sirada ng kaluoy kana delikado na di ta maka sulod sa gingaran sa langit. Salamat kay sa pagpaminaw. Hinaut nga namoy nakatunan karong adlaw. God bless you all. Ave Maria.